Palagpadanom ti balapong ko. Pangka nagpadanom kung alag trangkaso ka. Uy, apaya. Pigsamit tama mo, dapat iyan na namit na bagim Ay na, ilad mo lang awan. Madi ka lumaeng, dapat agpalungit ka. Ay, yan na nandam na bagim Andray, si da pamilyam. Yeah. Baka maidip ka nga din na orsit ta. Ingatan mo ta sarili. Iyan na namata. Ay na, yung gana dyan latan. Sua. Wala dyan balapong ko. Wow. Po nagpost ko lang matubulong na hindi makawalis tao. Ito naman nagpasyal. Hindi. May nakadadayaw, nakuskulay. Ay ako sip. Wala tumapok ah. Hoy! Walis-walisan na pailaan. Nyalaki ni ba kagwalis-walis pailaan? Yung natauray nga ako, agyan to ulag di tanta, di talan. Madimit ah. Tata lang or na sangaw. Okay. Mariusif. Nabaybayag ati tindaan mo. Din pala pasagda na mamain, pura mamami na. Total, ako mo lang sirbina ta. Sayang. Hindi pa na pakinabangan. Makarga ko na tata. Ururayik lang di approval na. Approval kayo magbaga mapay? Dano da budget na. Naglinding ka? Wow. Di pa kaya dano ti pagutangan man ay. Dakarga na. Pagutangan, bagbaga. Hey! Napay, nagkapkap man ay. Napalagtal-talong ko ha. Palagpadanom ti balapong ko. Pangka nagpa... Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Pamanay. Napalagtal-talong ko ha. Palagpadanom ti balapong ko. Pangka nagpadanom kung alag trangkaso ka. Uy, apaya. Pigsamit tama mo, dapat iyan na namit na bagim Ay na, ilad mo lang awan. Madi ka lumaeng, dapat agpalungit ka. Ay, yan na nandam na bagim Andray, si da pamilyam. Yeah. Baka maidip ka nga din na orsit ta. Ingatan mo ta sarili. Iyan na namata. Ay na, yung gana dyan latan. Sua. Wala dyan balapong ko. Wow. Ewan gayam. Awisin na to, anong paburas ka? Uwan, atad na kadwa magburas. Asa no bingay na, inggood ba, no? Pero siya baliktad. Basta, pang kalatan, 400 per day. Yung balinan. 400, di arawan na man. Pwede ka pa dyan. Nagla ka lang magburas si balataw. Kurang pa panginom ko ayot na may saril daw. Atang tumo, inom, tambom. Ipangyapanak ko ma. Urno ko maata niya, dati ila akong titindaam. Yeah. Inyo tanga nga ro din, ururay lang nga di approval na, wala lang nga ro. Adi pa, yutang. No, nagurnong ka, di nagmet ko ma. Yeah. Ayun na. Madimbol-wali sana yung kastalang, wala lagaro din. Ipa yo, tataka lang ako regwalis. Bala ka. Tsaka palpalingita, so mading nga pagpakilaman natin diskarte pa. Nagsayang natin tindaam mo. Dapat pangarap mo ka dati na baak. Ma-store, tatawa na, baak. Nalugi. Marod na pendingin eh. Awan Yung kulat tata, diskarte alat ta. Ano sa katamlat tatikwan baak, store. Nasilatan, na may mayat pay. Nawanti kabingay na, solo. Yeah. Kano kaya mo duwa ta? Ang negosyo ta nga duwa, baak, address store. Oh. Tag 50% ta, punan. Tidamag, naduwatan ng kadwat ta, danga tati kitain ta. Ang damot siguro. Basta iwas-iwasam tarak. Yeah. Mabaling nga rod aday. Madi mabaling kanya kaday. Bahala ka. Ay, abo, hindi lang pala nalain. Katawa ka. Kasi mo talaga expression kilo ka na nagbuyag. Lain na ka na po siya, baliktad ka. Sukalag ka raw. Iyan na naman lang ata, kung na lang rod. Pag ina na. Sa tamnik, sarsarot kan.
Apo nga ginana ka. Awan Diyan na ta, gulat-ulat ka na ta di yung nagtikwarto yan. Awanan Sa bagay, lalo kag laladot no nakailad ka lang yung nagbalay mo. Yeah! Baka masubsobrami nga main. Alam mo, nalamis ka rin tira ba eh. Mapigilan ko ti sarili mo. Nalamis, nakapudpud. So, naglamis, uraw ang kuryente tira ba eh. Ay kung gayam, agad di nalam nga bulbulong. Umepekto mo lang. Kung kita man ni umiksa nga dagos ni. Kapadanumak pa di balatong ko. Ay kung gayam, baka nasubrama din nalam nga bulbulong, madikano kunada. Masubra nga bagbagam. Binilang ko aday, tagwalo lang ko nanay mangilaw. Saka dyan mo ininom aday idigos ko may. Okay. Ay, kuna lang no ininom mo kay, baka ma-overdose ka kunak kuma. Burdos nga bagbagam. Daka man to, madi man malpasato walwali sa akon ni, nakalawlawan ni. Bak, ano tagag kwata mo, tag-jogging tatibigbiga mo. Sa pumiksa mo bagbagita. Ay, wey, nabayag nga madita nag-exercising. Yeah! So, siguro ko. Ure sa akin, medyo madibagbagig eh. Ano, nabigat tag-exercise na may. Kapantag pa, taray-taray, gimbato ka. Pagjaging Kabalatuan. Gimba ka ba natuan? Wag, medyo atig dugata. Mang sana, kadayulaw na yajay. Hey, nagkapoy ka matin. Ginatan ni, di Jay. bypass si Jay. Ang mga nagtatao ta lang, may nagtatao nga malabasan ta. Ay di, ado ka sabay ta. Sa bagay, lalo no napintas siya. Uy, di, baka tikas sida na eh. Siyempre, ganaan ka no kakadali na eh. Makita mo, sa saron mo. Ay, may sarat na panunod mo ah. Ano? Sige! Ay, akong gamit sapatos ko. Ito sapatos ko, Jay. Kaso, mabisin. Pagkatama. Sundo man problema ko, nung nabati aji ko ana, dapan na. O pwede saka ka na para protektaray mo. Pudot, tapos nagpudot pa di kalsada, wanin na, naluton ah. Okay. Tinggal daw jogging, pangbigat parbangon. Sige, no, makaringak tinasapa. Pasyaran ka no ka di balayaw, ringin ka. Alas 2, dapat nag-jogging tan. Pumatok ka no kadyan. Mga alas 2 siya, jogging, na may mayat. Uy, nalamisa day. Okay. Nagtungtungan ta, mapanta, nag-jogging ta, tapos mix sa tibagbagita. Okay. Ayaw nga ba, dapat kami tikom ta, saba, ngay mula. Ha? Makamulmula ak na asito man pinagtutudon. Saba? Ada, Jay na eh, madinga dipiga Jay. Di bale, basta saba. Okay. Dumawata man, ulit-talo lang. Sakto-sakto, dapala, man ka Jay na yung kamalan. Wow, mga perperdilad Jay. Wala, sa mapado mo. Tumarunong ka tamog ti pilipilyo, Jay. Uy, lipasik pa yata ni. Nakatupa ti walisak.